naikis kwaon be. Digid ano man be pakalitan be. Haye mudaga. Hala lanca. Ang kaamawa ka, hala dagan gyud diukuron di ka. Ayay! Agay! Kadi malas man lang nako. Dagan coy, dagan be. Igon ka ni payong be, balik-balik. Para be lupadza. Usban pati ka, gahi ka. Gahi juga. Ay, mabalos ka be? Be, imo ni, plato. Kana, gahi ka? Hala, asa man tong buang? Nalipat gid ang amaw, be, magawas ako sa botelya. Hala, wala man akong lawas. Nga naman Be, suwayan ko na ko akong kamot, be. Hala, nawala gid ay. Mulangoy ko para di na ko makita. Kanino ka ni? Di na ko makita. Be, hala, may chocolate. Be, kaon ko na ko sa kulit, be. Lami gini da. Kani, hotdog na lang ko ni. Busog jud ko ani. Hay, munaog na ko, be. Gamiton ko ng roller. Ambak ko ani. Hala, magparachute po ko. Hay, kanindot aning invisible oy. Yehey! Mukamang ko nga ribe para dili ko makita sa buang. Ay, mutago ka. Butang ko nag-chase be para mugawas ka. Hala, wala man. Ano naman to? Giyahak biyan Ako mo itong gibutang diri sa pisi. Tanaw, balik be. Nawala man. Hala, ngano naman yung diri balaya unsa naman yung itabuan Aday! Kakapoy na ba diri unsa naman